Happy New Year sa tanan. Dayon, maniud to ta kay lit akong paniud to. Tanawa kung sa mong sudan karon. Mahurot naman among sudan. Muna spaghetti. Dayon. Mga unta na pa'y kanon ma. Mga unta guys ha. Mga unta. Yung ukang sudan. Tinapa. Ulahi biya ang tinapa sa kuan ha sa may biya tinapa sa tanig suka. Gibutangan ni suka ma? May biya tinapa sa Tagalog kay tinapaanan. Shout out di ay og Happy New Year sa tanan no, ako mga higala sa mga friend nako sa TikTok, sa mga totoong nagsubaybay sa ako ang YouTube channel. Daghang kaayong salamat no, Happy New Year dayon. Year 2023 na dapat maghigugmaay na ang tanan, di na magsingali og daghang kay maritis. Na ako may spaghetti. Oh, pamani na hurot. Oh, ala. Di na ko mukaon kay murag. Gahapon pa ko gikinaon og spaghetti. Kung iring oh, si Maria guwapa kaayo. Lain akong ginhawa. Singali ka og spaghetti. Suga, sardinas mi karon. Baka naman, sardinas sa pamili. Ikuha to ni mong pamili isa nga kuan? Adad to? Katungtunga? Bata. Dari ba? Dari. No malimar. Tangan astin oy, di man parat. Then shout out ni sa ako mga TikTok friend di ay kada mga tinuod no, mga matinud-anon nga ako mga higala na ate Niknik Ziknas si unsa pa si Russell Burdagol, isa siya sa newscaster sa Bumbu Radio Cebu, Philippines. Dayon Kailangan kami magpag-ay kung dito kape ng gilid ni Ari. magtimpot ako kape ha kung na-open bilang sa phone. Dayon nahurot ako ang kuan, nahurot ako ganito natalit ko malagtang na ang pinamit ang ba't nga no mawala ang ako ang apoy sila pangilpil sa lahat. Wala din nilaya si kuan. Ano din mag-selfie o gulay kapin, no? Ano yun? Get luck. Ang taon niya mong sudan karon. Natuo mo ka ng New Year daghang kay sudan. Wala. Hurot. Ibisita. Gikan o kuan. Tugaya. Tubudlano del Norte. Daya. Ang among adobo hurot. Dayon ang nahadlin spaghetti.
Maglawuoy na po din unya eh. Ay wala mi kasabot. Ngilngig kay ka ng mga adobo. Wag gani mi gahumba. Ang spaghetti kay ngilngig. Kasi naamoy ko, naamoy mga grahams nila o kanang linggo plot. Gawat din ko. Saling-saling sa New Year ba? Ako kay kamot, sorry, tag-as kini primero, ginoo ko, di man day taka. Di taka banti, ano day trabaho. Day pag, ginoo, sa pagkahuman ka. Shout out ni Sir Louis de la Serna. Ako ang shout out lagi nasa Butuan. Sir, nakita na ko ang inyong video, sir, na nag-ihaw mo baboy. Isa po, ihatag ka ito niya, sir. Nga na to. Panghatag sa inyo mga parinti o baligya. Sound sila karon. Natunog ko kami, mag-vlog kami, ayaw ko warak ang mga sound. Nanguli na tinday. Lungaon te. Sardinas masudan? Kada bulan naman saan. Dili na imot sa kabulan. Guys, mo out ako guys ha. Thank you, God bless.